May hapon sa tanan, after 6 hours na among pagbiyahe, gikan sa New Correlia, naabot na yun kami diri sa barangay, Umayam, Sitio, Barubo, Loreto, Agosan del Sur. O ganiya, mga dala namo nga mga elite goods, o ang mga kauban na diri karon, uban sa ilang mga tabang, nadala namin kini mga naadiri karon sa inyong atubangan. Salamat sa Ginoo, gagitagaan yung kusog sa pag-abot nini nga dapit og mao kini nga simbahan ang ato unyang idedikar sa Ginoo og mga adlaw. Daghang salamat. Sanang tribo nagkahiusa sa imong atubangan, nagadaig kanimo o Ginoong abuhi. Ang among kasing-kasing nagpataas sa imong ngalan, kay ikaw ra ang Diyos nga among ginasimba. Ikaw ang kahayag sa among kangit-ngit, ikaw ang kalinaw sa among kalibog. Bisan lahi-lahi, migdalan o kultura sa imong gugma, kami usara. Nagasinggit kami sa pagdayeg kanimo, walay laing Diyos nga sama kanimo. Ikaw ang hari sa tanang hari, ikaw ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Kung kami maluya. Okay, so mayong buntag sa tanan, labi na dyan sa mga partnership sa Buluhaton sa Ginoo, mayong buntag o alang sa wakala sa ako si Pastor Clay Bumulan na nagapamastor ko dito sa Talaingon. O mahimana abi nato karon ang atong Lord Director sa mga evangelist mission or siya ang evangelist nga na-assign sa mga kabukiran aron ay sangyaw ang tulong sa Dios o atong mahinabi siya ug unsay masulti nga naata karon diri sa Purok Tagbarubo, Kapga, Agusan o unsa pud ang mga panalangin na nadala o na hatag sa mga katauhan na nagi-partner nini nga ministry. So atong hatagan o panahon na maistorya ang atong Director, Pastor Alington. Dalay ko ng Diyos, nini nga buntag, ingon nga ako ang usa sa mission director o mission pastor na nagalibot sa kabukiran, kauban sa atong presidente sa atong association, sa Philippine Gospel Mission, Pastor Clem Mulan. Kami nalipay ug nagapasalamat sa inyong paghatag. Labi na sa ato ang mga kaigsuonan sa Sabangan Baptist Church nga naghatag usab sila na aning atong clothing ministry, ang ato usab nga mga kaigsuonan Santa Fe Baptist Church naghatag usab Bana Pastor Italian, naghatag sila sa clothing ministry, Mr. and Mrs. Antipala ang atong House of the Lord Church sa Mamakaw, naghatag usab sila ni Payukay, o ang atong Buklad Southern Baptist Church kawan ni Pastor Batwa, Ambit Batwa, o ang atong Life Church kawan ni Pastor Marjo, Pastor Palingkod, o Pastor Paul sa Florida. Nagapasalamat kita nga tubag kamo sa panawagan sa Ginoo nga nagingon, hubo ko wa ko niyo bistihi, sakit ko wa ko niyo bisitahi, o gutom ko wa ko ninyo pakana. So karong nga buntag, yun na kita gitawag holistic ministry nga paghimuon. Salamat usab sa atong mga kaigsuonan sa Carmen Baptist Church nga naghatag ka nato 25 kilos nga bugas. Mr. and Mrs. Udani Gingging, salamat kayo nakabot gayud ang imong bugas dinhi. O kauban sa ato ang mayor o vice mayor sa ato ang lungsod nga naghatag usab og 1.5 para gasolina sa ato ang mga sakyanan nga makaabot gyud dinhi ang pagkarga niini. O galaygon ang Dios ang inyong ginagmay nga tabang dako kayo kaymuan sa kabukiran. So padayon kita nga mga budlay, kita ang gitawag kini nga ministry o Bridge of Hope Ministry. Wat pasabot nga kita tulay mga tulay lamang
itagaan kita sa Ginoo sa mga panalangin ug ato kining gihatag gaglatayan nga makaabot sa kabukiran kauban sa ato mga pastor Bungulan, pastor Juanito, brother Rodriguez, Dalaygo Nagdirinyos. Uban sa atong mga bata na mag-appeal sa atong mga special number, kauban sa ato karon waiting na sila nga modawat sa atong mga ukay-ukay o nagapaabot na sila nato ang sugdan nato panibahon kauban sa atong speaker nga gikan sa lungsod sa Tupan. So karong nga buntag, daghang salamat atong andamon ang atong hiniusa nga pagsimba, hiniusa nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, hiniusa nga pagdaig sa Ginoo. So prepare kita sa atong pumahaw og dalaygon ang Dios nining atong nasugdan ugba sa ministry. This is Bridge of Hope Tribal Mission nga atong sugdan gikan sa bukid sa Talaingod padulong sa bukid sa Kapalong hangtod na sa bukid sa Agusan, San Lorito. So daghang salamat. This coming 15 to 16 madto na sab kita sa dapit ni Pastor Iblio. Lamo pang hinaot padayon steady lang inyong ukay o padayon ang inyong paghatag sa suporta bugas kay ang himuon dito magpakaon sa kita na feeding ministry. So kato na committed sa isa ka buok manok padala na ta sa atong manok karong inahinay pizza dusi aron natong himuon nga arroz caldo sa kabukiran. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin ang inyong dili pagabot nining kabukiran makaabot pinagi sa atong chairman Pastor Clem Bungulan. Ang inyong dili pagani sama ra nga nakaani kamo, ang inyong dili paguban sama ra nakauban kamo, tungod kay siguro kami ang mga tiil, kamo ang mga kamot, ug siguro naay mga baba sa Ginoo magmantala apan kamo ang gigamit sa Dios nga dalunggan nga mamati og muhatag alang sa bulatan sa ilang. So God bless us all. This is all for the glory of the Lord. Tanang tribo nagkahiusa sa imong atubangan, nagadayeg kanimo o Ginoong nga buhi. Ang among kasing-kasing napataas sa imong ngalan, kay ikaw ra ang Diyos na among ginasimba. Ikaw ang kahayag sa among kangit-ngit, ikaw ang kalinaw sa among kalibog. Bisan lahi-lahi miugdalan o kultura sa imong gugma, kami usara. Nagasinggit kami sa pagdayeg kanimo.